tanawag hang ba na may hanggi pa trim sa mga tanod-tanod bitaw aron mahinlo na nang hang tinahi daghan ko tinahi na wa pa ma trim mo nang hang gisugod sa trim ay ako na nahi pa ko 50 pa ni kabuok wa pa na mahuman kining pang uniform sa mga igurot costume ning among gi panahi kay naay festival karong umaabot nga 26 mao ni nga nagpatabang in taon ko kay labihan ang lisura ning hang pagabutang nga wa pa ko kahuman para pang inita ang panahon di ko ganahan manahi kay labihang inita wa na gani ko suot-suot og bra tungod sa kainit sa panahon tiabay aran ng kainit pila na kaadlaw nga wa makauwan malagay maglibot na Ginoo nato kay mag-uwan maingon ko tag painita sa puro na basa may wa na gajud makainit muna maglibog na lang ang Ginoo nya busy mi kaadto kay ako ra may mananahi diri na wa na may mananahi nga lain ang ipatabang intawag ang bana madyo nga ni kay nitabang sige mo lang paniglingkod higda tug ada na laman ang tabang hindi sa ang mga tinahi ba kay aron nga apil na laman na ha isip siya usa ka trimmer karon higayon na mag-trim sa mga tanod-tanod wala gani ko isuot-suot og brain taon sa kainit sa panahon ang giing na nga araw ng penicillin kay muuwan in town kidney na hinon pa way lami ipanahi ug arang inita bisag na electric pan babad ka sa electric pan at panuhot pod nimo karong panahon na kinahanglan jud mo kayod kay trabaho mas labing lisura rong panahon na umaabot nga mga buwan pa doora din ang isang trabaho ang pis ilang bay piling taas ka adto ron kinahanglan mag tigom ka og kwarta para igasto ko ang jagwa na mapalit na bugas pero ang miingan ng mga adto kasi say bahal diba? Ana nga atong isalig sa Ginoo ning tanan Ginoo ray nahibaw kay hinawaman ra mo na itong kinabuhi pero bisan pa ano salig taghapon sa Ginoo basta mulihok lang ta ang tao tabangan ta ana ni guys hinaot ang ta nga enjoy kong i-subscribe grabe ang tuig na kapin wa pa in taon ko na-monetize na ko pero wa pa din taon ko makasweldo amo ni style bahag murag bahag kay silbi kuan sila na ay siguro bahag